Asi sa alungan na kiyama na penekatantaru. O pa makaad na kasisukata sa geng kaya dunia na mas malas o kasisukata akadin sa alungan na kiyama. Oy, ginan sumia aloy unabi sa hadith. At tigo nabi adun apakauma ko alungan na kiyama amya lugi sa taman amal akalugi. Tigo nabi ya hay tigo nabi mga sahabat akan at adruna manil muflis. Ino katawan niyo antay titu melapis. Miyalugi. Na miya sumimbag sa mga sahabat. Tigira na ya Rasulullah aya sabuta mi ko miyalugi a manusia na man la dirhama lahu wala mata' na ginan sutaw ada abanian perak. Da abanian dirham. Da abanian gurimata. Nagiti kanala may kutaw amyalugi kaya wiswisan. Na tigo nabi ang miyaribatkan. Al-muflisu man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin. Ayat tigo nabi titu amyalugi kaya wiswisan ataw. Naginan at tigo nabi sutaw apagataling umasalungan ng kiyama. Naman alungan ng kiyama dito Rasulullah. Yawmal qiyama. Pagaw masalungan ng kiyama. Bi salatin asut tigo ba sa mga lukas tanwa bawa sa pipi sa amal. Allah. At na mga amal yan. At na tiyo nabi, isang bayang yan, kadi man ang bayang. At na posanin at tiyo nabi, kadi mamuasa. Ugay at tiyo nabi na aya kakabutuyron sa miyalugi na miyalapis. Ang tunay sabab, kadi siya tamahada. Sabab sa kaniyan na piyamanintaan ni naging utap diyan. Allah. Wadaraba hada, liyang biti naging utap diyan, kabintulian. Da sa layan. O di na pinanay ito yan naging utapin na tigo Rasulullah. Wasafaka dama hada o di tigo nabi na tidak ken surugo naging utapin yan. Naginan at tigo nabi itaw at kalugi kalapis si sa ginganan na anungan na kiyama. Ino to at tigo nabi. Nakaging mo to ataw na pagkaw mo naging utapin nga traka. Lawan na kaya pamutunan sa marata na pagkaw siya anungan na kiyama. Lawan na miya panutya ka na ipanubad na kaya sigata niya matamo. Inis ka mga sa tamo. Inis ka makaging mo tawalay niyan anta ka gurimutya. Halayag dito pagkauma sa alungan ng kiyama na panakatarka. Nanto na ikasuat tigo nabi, da abaru kibay na ba't tiga baka pagabidya perak, di. Ay kibay ka sa alungan ng kiyama na sumya pamagamal ka, mga amal ka, mga pipya. Ay doon siyang bayang ka, tilawat ka sa Quran. So di nga di ka pipi kung bala alukas ka, nalangon na ito amal amap yan, nalangon na ka tumipumaya. Naamayd na at tigo nabi, fa infaniyat hasanatuhu. Amayd na at tigo nabi, kamalangan sa mga galubot yan ng mga pipya, kabi pamaya din. Ano ba na dan yan katipa di? Na anto na ikaw at tigo nabi. So mga kadustaan aging ko to ang mga tao apan katong. Na kendaan niran. Kendaan niran na siya kayo tayo makaputo ron. Na anda di kaputo niya sa aging ko mga kadustaan o mga tao at yung di manakat. Na tunda-tundaan ng mga malaikat at tigo nabi sallallahu alaihi wasallam wa turiha finnar na gitod ni kapusing ng mga malaikat po narakadyan na. Giyanan i-istorya ko tao miyalubi. Baka kapantag iyo kapatay, madakal sumasakatar ka. Allah. Nasukapan nakat, na kanababutamok. O, isutamok na padapananan sa sigatan sa alungan na kiyama. O di, naad na inarasan ka ataw sa katero. Kaya matuna ka sa mga rata katero. Dahil ka parangay sa parangay amapya, na langon rekad no to panakat sa alungan na kiyama. Ay panari mga tindak yung taruguin. So katadak sa rugo na piya ka sisingay na nagilubok. Miyaluin sa Quran, wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha. Sadin at tigo nabi sa tao at tumudak sa rugo ang mu'min. Mana ayab yuno ka na mu'min na mapaparatiyak wallah. Ada ba niyan sala na tidak ka yung kutarugo iyan. Oy, na ayam membuat tigo wallah. Imbalas ko tao at tidak kinaging kutarugo yung kota mu'min ada ba niyan sala. Nagitod ni kakakalian kunara ka jahannam at tataps ka niyo sa dayo. Giti mala akapanang gilatan. Surugo na pisiskata taw sa rugo sa lungan ng kiyama. Wala na inambit ka, miya kaliwag yung utarugo yan, lagi mo takya pakaliwag yung utarugo yan kay sabab ka na sigat nira ka sa lungan ng kiyama. Ay dapat ka miya kalala tumiyog rugo ab yunu kag yung tataw. Diyan ang imya makalahak ang panakatan sa lungan ng kiyama. Giti sabab asi sa alungan ang kiyama na aya kaulaw la o mga tao na kabagisiran sa dua bagi. Ashabul yamini wa ashabus shimal. Miyaloy sa Quran. Mga tao asi kibibay ko surga, ago mga tao asi kibibay ko kanarakan. Ashab, man ashab na mga tao. Giti sabab apadanan sa dalil. Padanan sa dalil. Akna baka kaya betul sutaw sa sahaba na batiga banal, alangan asahaba na batiga lawan ba surga kada ba ng dalil ko Quran. Ayaman na sahaba na minipagpada.
Diti man na sahaba ri kakalari. Nakaisala ko kaya sa buta tanuro. Ay ba basta man nagtanong sahaba na surgad na. Sana nga radiyallahu anhu di ad na mga sahaba suminilay. O mga suminilay kaso kiopat unabi na mimumunapik sila. Ada man asahaba panunurat sa wahi. Oy, siya miyari sa Bukhari na mimurtad siya gitu. So kaya murtad yan kami puto sa Kristiyan. Na hindi na nitunong ko mga tunganin na swati yung Muhammad na ay bukap keto kawin niya sa adna mini surat ang nagira na milen yan. Hindi na tigan katawan so sulat takan. Tigag yung kuto mama kafir munafik. Apad siya panunurat sa wahi. O pa makaad na di mamunafik na gyuto ka panunurat sa wahi. Ay no kuto ka munafik. Mimurtad. Nang bibig sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagyuto na panuto sa sahaba. Kati pa man amya padaga ko panunurat sa wahi na di ka kebuto sa sahaba. Sahaba na kay sahaba suminilay. Ito yung sabab amya ka giro sa Nabi. Inna min ashabi man la yarani wa la arahu ba'da an ufariqahu abadan. Adna tigo Nabi apad ko mga sahabat akan. Asiko urian o kapakambulagami. Kasya kani miyaw na matay antakas kani miyaw na maufat. Na di kami makapetuna at tigo Nabi sa dayon. Allah. Na di ba ayami aloy sa hadith na sulangon ang pagkasurga na kailing nga sunabi. Iptuna nga sunabi. Ino nga pa na iptuna sunabi ka anda kagatagu. Anda kagatagu. Pero kagatagu sa giyong kuto apay ko na nakadyan. Allah. Kung kuma fisik si anong nabi ad na pumakanara ka kung mga sahabat yan. Nagito sa mga sahabat asumin nila. Boy, jadi tanong sa ito ito na yung mga raniran ka madagal pa nagkasakitan. Nagkapakay ay duda ka na rin ito na piyakan na ka. Nagito. Naman ito ka mga sahabat ito na miya piligro sa kapagintawin na salungan ng kiyama. Ang tunay ka turo nabi. Yung tasi sa Bukhari. Ad na tiyo nabi pagkataliguma. Yu'ta birijalim min ashabi yawmal qiyamah. Ad na tiyo nabi pagkataliguma sa alungan ng kiyama. Pwede ko mga sahabat akan. Uway. Ugay na tiyo nabi na ayam masikaw ron sa ginawa. Na siisiran indindig si kung mga tampar sa diwag. Ino pan mabutu diwa nga mga naranga. Na mga ginawa ko at tiyo nabi ashabi. Haykad na ng mga sahabat akan na. Meaning nga miya kilala sila nung nabi. Ino pan gumindiro sa nabi ashabi, mga sahabat kananan. Niya kilala siya ng Rasulullah. Kami nimburat mo siya ng nabi kung katatagwiran po niya. Na gumiro sa mga malaikat, uway, benaranan ang mga sahabat ka, mana minibulayo ka, minipagpada ka. Walakinnahum irtaddu ba'dak. Ugay dati ko nabi, ugay dati ko mga malaikat na siya ko kepus ka, na suminilay sila sa lalal. Allah. Mano to suminilay sila, mimumurtad sila. Nagimala tuma kakwasan. Kati miya kasi leregeng ko to mga sahabat aminimbulat mo yan ang sunabi. Nasa katanong pa niya, marana o da tanong may na iso Rasulullah. Ino di tanong ya kebugan sa akuan. Lugar aging kaya may ka makampata ka pagintaw talo. Katituya ko peligro ka pagintaw. Wala kitaw na miya ba kakataw malakon mo. Wama tadri nafsum mada tagsibu gada. Wama tadri nafsum bi ayi ardin tamut. Diet ti ko nabi katawan o ginawa. Wanto ni mapungulaw lang kapita. Naman kagina ni Pulilin Allah Ta'ala, dapat ano katawan ko gayb. Na sumapita na gayb, ay bu matauron kumapulo na sa Allah. Nagudikat tawan o ginawa at tigu Allah, o anda ka pantagi akapatay agi kutwata. Naging kaya Quran na mapapano-panuan, lapan ko kapatay. Huway, yung nga kapatay, kullu nafsin da'iqatul maut. So at tigu Allah, sulangon akimansukan sa niyawa na langon din pagkataam sa kapatay. Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Mata-mataan at tigwala aaya kitinayin rekan ko mga balasyo. Nasa alungan na kiyama. Naman kaibilo, alungan a kiyama. Faman zuhziha anin nar. Nasadun at tigwala sa tao ang makalidas ko na raka jahannam. Wa udkhilal jannata kasi may kasud ko surga faqad faz. Nagito at tigwala itaw at tito may kapas. Tanaba ayam may kapas sa pisik si enona na sumiyaka tamok ada pagamal. Ano ba ay pisaksian wallahu ta'ala miya kaapas na sitaw ang miya kakuha sa malakurso dikri na da pagamal pipya. Ayabu akikawat tanong ko surga na amal amapya. Na so amal amapya na inali wallahu ta'ala sa Quran. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Suldekan ko surga at tigwalla ang gulalan ko mga amal adin ginugil bakal. Oto amal amapya. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yudkhilhum jannatin tajri min tahtihal anhar. Mata-mataan at tigwallah. Asosero no to amya maratiya. Linang aging utaparateran. Amya magamal silang sa amal asalih. Napakasudda nga sila na tigwallahu ta'ala kung mga surga.
di mamangundas ko mga kababaan ni naging kuta mga lawasay. Adi kiru pa o ginawa aging kutwa kapi aging kuta surga. Ay siya butsene kisud ko surga na iman. Linang aparatiya. Ayak mutu sa linang aparatiya aging kuta korek so paratiyang ka kuwang ka. Korek so paratiyang ka kung mga malaikat. Korek so paratiyang ka kung mga nabi. Korek so paratiyang ka kung ukuran amapian na ukuran amarata. Ginanip mutu sa linang aparatiya. Da asasarigan ka. Uway, da ikelak ka inuntak wallah. Gingay pa na di manambayang, aya matatago ko puso yan na ana ikalakyan na sana ko wallah, na aya may simba ni nagyong ta ikalakyan wallah. Ikalakyan. E barat yan, ino ka di simba yan ka, ikelak ka si mayor, iba ka niyan putuli sa ayuda. Ino ka, ampo nagyong ta sambayan ka, di. Misimba yan ka, ikelak ka siya maka, iba ka niyan badasi. Ino ka ampun. Api akili, miya kapira puno ka, miya kapira puno ka mga panambing sa sunat. Amay ka asala ka maniniyat ka ipkelak ka, diyo tukampon ka, imbeda sa nakabad mo sa luwan ng kiyama. Dapat na so, takwa kalak na sibu ko Allah. Simbay nga ko, kakalakakan ko Allah ta'ala. Diyo ti sabab, amyaribat so sabaad ko sabaad, aya sabab panira di ka panambayang nakakalak sa aging kakuba. Uway, utos ko ba na kasiksa tao, na manambayang tanong. Dan yan masimba sa Allah, kaya may simba ni naging kanan ako ba? Ginan ipmutun sa mga tao ang mga kuburi yun. Kuburi yun. Bito sa mga kuburi yun, kaya di na nisusuatan ako ba? O, yun ti sabab, asa ka tanong na ino tanong, pagamal simbayang, para kalak ko Allah. Ina din tanong Allah. Natatangan niya sa mga ginawa tanong, adipindi ko Allah, andi ka tunggusan yan. Di tanong katawa. Pati, yung wata ikakalari na, nakatawa ito na mabagal. Yung kami kapira gawin, tunu-tunu gawin, mapay ka pugin daw. Alaga ito na panakaw. O to di tanong na kataon, anto ni mapungulula. Miya ka daga-daga puputay, sa higing kaya generation tani man to. Miya ka daga puputay, ad na puputay, sakit na, ad man na puputay, panakaw, dad na sakit yan. Lagi na ni mala kapakapan ng gilatan. May sababsan, naging kaya Quran na di tanong pa kalipatan. Ginan ipangitaban tanong mga Muslim. Ino miya kada panas, so kadaklan ko mga Muslim, miya sarupiro so kapag into mga Muslim, kasabab po kaya lipati ko Quran. Babad matutaro sa katano na aya kitab tanong na Quran. Ugid na di tanong mo argan sa Quran. Uy, ay kadakal ang mga ayat ko Quran na di tanong pagunutan. Nabaw na mabtaruas ka na muunot ka ko Quran. Antoni miya aloy sa Quran, "Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka." Sadin at tigwala sa tao. At talikudan yan sa Quran. Yung ta dhikr na gito sa Quran. Inna anzalnahu dhikra. Kaya katuro na kan sa dhikr mana sa Quran. Ay nahnu nazzalna dhikra. Kaya katuro na mi sa Quran wa inna lahu lahafidun. Nagusakambud tigwala uta siya po. Gito yung mana yung ta dhikr na gito sa Quran. Nasadin at tigwala sa tao at talikudan yan sa Quran. Nasabnar at tigwala pakapagintaw na kan sa masupiit akapagintaw. Mana yung tamasupit akapagintaw na di ka ni magintaw kung dunia na apiapan kawasa ka na kay kurangar ka aging uta iman. Kurangar ka aging uta tawfiq wallah, hidayat wallah, nagiti masupit akapagintaw. Nagido pa maging kay mga kafir at na mga kawasa kinan. Na kay sira na maatay sila sa pangilaylay wallah, na kadubetu naging kuto akapagintaw sa masupit akapagintaw. Inuto, nakaidiyang mo tadilan kapagunuti ko kitab Allah ta'ala Quran. Sa alungan ng kiyama, na ayang ituwag ko mga tao, na sukitab uunutan nila. Gito ituwag kiran. So mga kaum umusa, na ayang ituwag kiran, so pumakasurgaw. Akanabalang na kaum umusa, na bupakanara ka. At na pumakasurgaw. Gito sumiyang umunutan, si kukitab aminituron po na Biyula Musa. Na ayat kitab aminituron po na Biyula Musa alayhi salam na ginanso kitab at Taurat. Taurat. Na ayam mo itawag kiran wallahu ta'ala sa alungan ng kiyama amay katulid sila ng umamalaikat. Asul ganun ko surga na ahlut Taura. Mga tao muunot ko Taura. Naman kat sa sati manot wa kitab. Damadu batigaan na kitab ibabala iranon. Kadi pala mo yan sa Taurat o di mabala ikaduha kitab. Naman sa sati man na kitab. Lagit mamu mga tao ang mga kaum o Nabiula Isa. Asi sa alungan na kema naging kuta po mga surgaon na aya ituwag kiran mga malaikat na ahlul Injil. Mga tao muunot ko Injil. Na dia baru miyali batig ka aad na ibabalay ron naman mo ikadua kitab. English, udi na math, kadi pa mo yan so sabot ko Injil, udi mabala ay kadua kitab. Da!
Sa timanap kulo ka Injil, nasimang mo sa alungan ng kiyama na amay katulog sa mga umat o nabi, agito sa pumakasalangon sa maliwanag, aknabalangon umat o nabi, nabapakasalang sa maliwanag. Ad nagyong pakasalang sa maliwanag, na ad na pakasalangon sa maliwanag. Na aya itawag kiran wallahu ta'ala na ahlul Quran. Allah. Mga tao ang muunot ko Quran. Kana ba aya ito ganatanong na ahlul hisab, matematik kung makita mo, ahlul simika, ahlul English di. Ahlul Quran na ito ganatanong Allah. Yuti sabab pagumuan tanong kay Quran. Kana ba aya mo katataguan tanong sa soldawalay, na baka sa katanong ng mga Muslim tanong na di tanong mo panggedegedan to ni mapapadal mo. Kailangan nakubot ya. Nading perugud-ugud ito na mga di pakanta pa siya wallahu ta'ala sa gengya kitabi. Nasadin sa mirugurugud ko Quran, nagiti tufikan wallahu ta'ala sa ilmu, aknabanin itufik ko mga padyan ang mga tao. Ate, ginga iya Islam, na uman mitakap sumasa, na kaumanan na kalbatan. Uman mitakap. Na benar agi yung takatero, agi yung si Ustad Nuruddin, yung hadithu Nabi, al-sunabi, na pitero iyan, na uman mitakap sumasa, uman magatos ragun, na suwallah, na adna pagpakamuayan niyan. Asa katawa ori penian as kanin ipelimpyo ko agama o kaya buri-buri ngiron aya pagmin sa gyung takap ke buri ngi ko agama nagyong tap kelebatan nap ko manan adna memang yung mano na dium pede ya kada-kada kalman nap yung ko agama tanwa dium pede barat na lagi do mas katano mga tabligo na isa sa mga khurafat alimu Allah taala kami ka agyong uta kariribatian na si ku kaadab siya kakat gira pagadab tanong na adna mga adab ipuguman tanong nagito na kanabuto mapadgo Islam. Ang gede-gede anta naknabad na kay Islami kakarsikid na. Di ba gitu ditado di mi pangusiat padja ada biyang kon na makapasad ka ko man di ka kon pamangunab diretso. Oy, dan ka kon na ipunisi nga ginga palada limang ka sa ginga palada sakingga. Mana rungay pa may ipunisi nga yung tabgas. Kaya kun na hikmaro na ipupalanta sa akal. Oy. O, di ka ipunising siya kung lagi nga sumpa. Anda sumabya pamikiran. So Allah na pitero yan sa Quran, afala ta'qilun, afala tatafakkarun. Banyo di pag-usara sa mga pamikiran niyo. Sige kung na pululan niyo, na usara din sa pamikiran niyo, pagkayong Islam. Bama na pagkayong Islam, maging utakan, deburing man ito. Kamuring. Gito nagapakay, gata lang aro. Ay puno ba yung sadakan, nabulad. Na hindi panising kasi, gito na kao natin. Hindi na pagtungaro ang mga kuwan, na mga kalugo. Sige kung mga bugas. Gitu, giing ka iya, pamikiran, akal, na miya kalala ini, agunsi, kukap ketuun ako benar. Tunay ka gasabutan nga Quran udah akal ka. Nagi nga akal lango na ming gede-gede. Nagidagi nga mga kafir, mga Kristen. Basiram niya mga di. Na yun ang ganito sa benar. Kay miya ming gede-gede siya. Ting gede-gede nagi nga Islam, nagi benar ka. Giro man ya. Nagi tiga to na kaya pitaw fika siya na Allah Ta'ala na miya talimay Rasul Islam na ya benar. Mula lang ko pamikiran na mapia. Na kaya sagi nga masataniman to na di pag-usar sa pamikiran. Basta ko na maaloy hadis na pagunutan. Ada na bungkang gede-gede. Allahu Akbar. Giti kaya pakasuldo mga hadith, mga pirated hadith. Si sumiyorong sa mga Yahudi. Saging kaya mga hadith, kaya sasabot nila na di maragad matandu. Kaya sa mga hadith na di matatandu, tunay kada kala hadith na may tiru nabi. Di katawan. Kana balagin o Quran, adiran kesurungan sa akal, ibayaran palabati, o ibayaran pagumani. Kaya sa Quran na matatandu tunay kada kalian. 10 agupat akada kalasuran yan. O makailaga sa Quran namin baliw sa pula buli man na automatic ang gagada makagin na kanabay ni Quran wallah kako. Pimba na yan. Tiyan umana. Diti dira nakagesurong iko Quran. Okay na sa mga hadith na rosira no miya kasulong ka unlimited di ka tawan. Ipinay ka daklian. Na aya ka ketundutan no ko mga hadith ang mga pirated iniyang kung Nabi sallallahu alaihi wasallam nang gulalan ko kipagabay nun ko Quran. So Nabi namigay sa insarat instruction igida manutuad namin yung maratanwa hadith. Kanaba ay isa na to Nabi, nabati ko Nabi, bar kanu kiuma so kitab, igidong manaya, Bukhari anta ka Muslim na automatika paratian yun. Apedi niyo sa suwa kaliyo. Dahil na may talo Nabi lagi na. Agi nga ng mga kitab yang aloy, Bukhari agu Muslim, na dahanan maadeng kumasaw Nabi. Nipus su Nabi, sa kukuma pagkatulog ato srago, namampan kami daptar agi nga naptano na Bukhari. Ino pagkasyurtan sa kamakatulong ano Nabi. Langon. Anta kad namin yung mano na anta kami ad ng bato. Malay ito toros. Koko mamya katalugan to siragun. Nadamidap taragi nga ng mga hadith. Kay si kumasaw Nabi na ipsa paryampan. Ibab sulat ng mga kataluyan. Tigo Nabi, la taktubu anni ghayra al-Quran.
kapedi-pedi kan buat tigu nabi na baad na ipenda petario akat teru apa kapondrang na banyu sudatan makali uli ko Quran. Faman kataba anni ghairal Qur'ani falyamhu. Baad na tigu nabi miyaka surat terkano. Amini surat yan nakatero miyaka pondrakan akna ba Quran na irisanian at tigu nabi kana mga isusugo nabi pagirisan. Kay sabab sa sumasalig sunabi makatitiyokop sa Quran. Allah. Makatitiyokop sa Quran. In attabi'u illa ma yuha ilay. Ayabuat tigu nabi siya sa Quran. Ayabuat tigu nabi apugunutan na kana so ipaguwahira kan wallahu taala nanto ni ipaguwahi wallahu taala ko nabi tanong ginan sa Quran. Sa lagid numasa ang mga padsa ng mga nabi. Amya katiyokop kinan so Injil, ba kailangan na ad namin balaw Injil? Baad na miyabati tanong sa historya so Injil, a kitab o nabiyulaysan na dapat na namin balayan. Kau da namin balayan na di ka kompleto so gama. Injil mo. Lagid mambuukuan, Taurat. Baad na miyabati tanong history. Aso Taurat, a kitab umusa, a piya katuron wallahu ta'ala si kumusa. Na baad na kailangan na namin balayan mambu ika-2 kitab, ika-3 kitab. Para matarutop so gama, kan kasabuti, da. Quran mo, Injil mo, agu Zabur, agu Taurat. Ginan. Nalagid ng bugyo nga Quran. Miya katiyokop sa Quran. Ayabu kulutan tanu ko mga hadith ap kilay tanu nasabu sa pagkaayunon ko Quran. Ino pan makaayon ko Quran, kamampan kamatangkad tanu so agi piura ka teruna sa lupa. Gitu, migay so nabi sa insarat. Aya insarat to nabi kay man to na miya dahil sa mga pirated hadith. Katisibo sa nga masat taniman to ari ka kalari. Iman to na ad na tero nakakatero. Na isagawi na inalin or humiridul ka. Hindi dite na yung takatero ka. Isagawi puto. Na piyang iditiran, anta ka inuman na niran, agi mo takatero ka. Bula-buro sa aging yamas, sami ang adakal sumarites. Nagito na duwa-duwa gawi, kaya tero nga sa aging mo takatero ka. Na kelbatan, o di na kaya umana. Na idapat ka sa aging amya ka labisang ibudabun, agay po sunabi. Ino, pagkatangad tanu, alam mo na pagkakaya tarakatanu hadith, na piyo na katero nabi. Ha? Batik tanong pa siya. Balagi do Quran, nasa Quran na, magatong sa porsyento na katero Allah. Na so mga hadith na ayak ini sampay na katano, nagi utatiran na miya katitian gigiraw na miya katitian gigiraw miya katitian gigiraw na miya katitian gigiraw na guro tanong bumima antag nga mga giraw ake titianan niya kilala tanong ba tanong kata ito na mga puso iran kapag na mapadgiran ang munafik kasukap munafik na ibo pakilay kong naso Allah Allah. naman niya batik tanong magit tanong sa kumpiyansa nasabu sa pag-ayon ko Quran ang mga hadith nagiti perhatian tanong tunay tigo nabi ida ruya lakum hadithun anni bad na tigo nabiya kisamper kanwa hadith aadresan si irakan mana pakababalasan sa pituro kay nanon nabi anto na isuan niwa tigo nabi fa'riduhu ala kitabillah daniwa sandaya ko Quran abay niyo dan ko Quran fa in wafaqahu na upakaayon ko Quran aging kay hadith amin yung markano miya bati iyo fa khuduna Quran yung napangimbenaran niyo ka piuro to ka tero wa illa faruddu na odium pakaayon at tigo nabi natangkadan niwa gitu na kanabakan katero na banyo paratia. Gina ni katero Rasulullah. Nya kapipiin sa natyo nabi. Oy. Ikadua insarat to nabi. Natigo nabiya wa idza sami'tumul hadith anni. Baad na kenegi wa hadith man asyada man aadrisa. Tungkiruhu qulubukum gitu subitiya ka. Tungkiruhu qulubukum. Amabati ayo aging puto suldian matanya. Na di ketari mo mga puso yo. Berat lagi mo tayo bati mo na mata dia ketari mo puso na. Yung posible ini ba ini tero nabi. Oy. Wa tanfiru ash'arukum wa absharukum. Taman ko mga kubaliw na di mamangran. Sa kede ni sa gyung tahadi. Mana di ketari mo bedenta. Oy. Wa tarawna annahu minkum ba'id ayad na ileniro na di ketarima o mga badan yung mga ginawa niyo. Fa ana ab'adukum anhu natangkadan niyo sa kanati nabi na ang yasa ko sa gyung tahadi. Allah. Ano to biya puso nabi ko mga puso. Ino pandikatan ni mo puso mabati at mata. Di knakal ibin ka tero nabi. Manaw to sa kanaboto ka tero Rasulullah. Doubt you. Oy. Kanabaya pagilitan no lagi mo ta insarat o sabad at tira na sanad. Pagilin so sanad lagi mo ta hadith. Mana sanad lagi mo ta kaya titinan niyan. Miya titinan gigiraw na miya titinan gigiraw. Sense of narration na po. Oy. Sense of narration. Na kanabagi na ni Peter o nabi. Kaya inugin ka iyang mga tao kaya titinan no hadith batan no minimbarat mo. Batan no miya pangadaga ustud na kuan mga patis. Oy, ako pakayad ng munafik o papadalom niya ko puso yan, pagmaan yan, ng munafik. Oy, nagyuto. Aya insyarat o nabi, na pagilay naging mutuwa hadith o pagayong kukuran, o ino, katari mo puso.
Katari mo pamikiran. Kasi sa Quran na miya kalabi maaliw Allah, miya kalabi sa puno maaliw Allah Ta'ala, agi mo takapagusara ko pamikiran. Afala tatafakkarun, baka hindi pumimikiran at tigwa. Na gitu. Basta may litan no ging hadith, adid ne pa kayo ng Quran. Ay barat yun. Ad na hadith sin sa Bukhari. Ini payag unabi asukay no makotiti unta nabulong. Allah. Misang payag kataw to, no pa makakapadatita so insarat to nabi. Apakanda rin sa puso, ino pun adi kay katari mo puso. Ibagi kay miya nulo solo anadis. At tumatana ko Islam mabas lagi ko to anadis apakapun ko dua bengawan. Oy, na gibo kidagatian konditar na kana di ka pa kay bangkan da simbayangan. Na ipnariba banga kenaw tidak banga paginunga. Di nekakan akal mana sagi na ini ang kumpul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Oy. Na tuna pa ni pada mga angku bahadith. Lagi-lagi kay pagkatagir ka tanong man mga Kristiyan. Lagi nga mga Kristiyan, mga pari, nasisira man di pangwa kong mga hadith. Tira na kate, paparate ng mga Muslim, hindi ka bagbugar kiran. Na ilay yung sumano hadith kapag buring mamuku Islam. Lagi-lagi mo ito hadith, kapakalapalian, na ana ji'tukum bidhabah. Sakan at tigunabi na ayamin italing umakurkano. Hay mga tao, napanubaling mo sa kano. Ito ni manag yung tapanubaling mo sa kano. Basta di ako niyo paratian, manasogaw na pumunong sa kano. Gina ni Captain ng mga anti-Islam. Tira na naman lagi nga na video, terorista. Kawarit. Kate so katero yan. Nasa ka mapaparati ako lang na hadith. No, gusto mo muli ka katero nabi. Daw siya gudagdag yung taman ka. Kana ba nang katero nabi? Tunay sabab na miya kaabulang ko Quran. Ayaw matatago sa Quran na la ikraha fid din da at tagluwak wagama. Naurin na pumana mulang no nabi sa Quran. Owa, tigo Allah Ta'ala faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Sad nagtigwala sa kabaya marate na parate. Sa sa di kabaya marate ka pagungkir na ungkir. Mana piyak ang baya, ha? Wa ma alayka illa al-balagh. Oy, wa ma alayka illa al-balagh. Ayabu subun ka tigwala ya Muhammad nasa ka di mga panampay. Kana mga pumunuan sa mga tao. Una, na mga padanan ko mga pirated hadith. Ikadua, ikatlo pirated hadith kagid ni ka pupinitan ko mga pamigadan tanong. Para in case may linaw yung hadith na dinyo ko tanay mga ustud na pirated. Ikatlo naging ko to hadith aya ka pakababal siya na pitalo kon unagi. Abani kebalak at tigunabi sa mga Yahudi kulalan. Na lupi-lupitan niyo sila nun. Aratari ito ada tenang. Anday mga patulo sa mga piyo ito ada. Buhay ito. Oy, Bukhari. Fadtarruhu ila adyaqihi. Lupi-lupitan niyo sila sa iyong talalan. Barat na mabalak ka, na lupi-lupita ka. Gito ko ni sugod no Rasulullah. O man nakinutuwa ka lari ka kalari. Ginuto so nabi na ay matatago sa Quran na miya ka pipiadat. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Miya ka piya-piya kay parangay. No man na parangay mapiyag yung taka panulupita. Aya history ko nabi na di na ni pagikrama naging kuto ang mga Yahudi sa Madina. Adun pan ay Yahudi adi na ni panurukan so nabi. Di ba kaloya? So ipagugay to nabi na panurukan niyan. Sabab sa yung takaptipo irang unabi. Kaya man pinakamala petipo ko nabi ng mga Yahudi. Aya pa na dumiutik ko nabi na Yahudi babay. Oy. Aya pa na miya kagatok sa aging kay masala ko kuba na Yahudi babay. Allah. Allahu Akbar. Nagito, yung kuto Yahudi di manurok ko nabi kung mga lalanian. Nakisabab sa dad nakilay niyan ko nabi marata, na magsuk nabi. Para ngayon na mapi ay no siya nabi. Agi ko siya karatan mo siya gito kaputay. Na piyani kampan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya ni bentalong nabi, akapinin adat. Allah. Na upama kay barat na benar agi utah dita plupit sulalan. Mata na gi magisila magi utakuan. Agi ko di siya karatan mo siya gito. Natatantangan niya sunabi sallallahu alaihi wasallam. At iyan na amakulay. Tunay sa Justin karakan. At iyan maiyan na haywat takulay. Na sa din sa ilayan ako. O ino, kabaya ka munot ko agama Muhammad. Anta ka di. Tunay ni parang ngayon ipigilinar ka. At tigag yung utawata, amya ka pipiya para ngayon ipigilinar ka ng Muhammad. Na iman to at tigin, nasaksiin ka amakulay. Kung dapat nakatunggo sa gingkaniyawa ko, apiyara tiya ka sa agama Muhammad. Allah Akbar. Nabuto pagi sila mo pa makamarata para kay Yahudi ito. Na pa makabenar aging buto hadith at tigo nabi gira melay ni siya o Yahudi ko lang kami nimbala kayo nalupitan niyo ron namatan kapudis din na to mag-Islam. At nakabsid ito. Ibu sa gyang na nadi ko ni monolupit. Manaw to sa fake to hadith. Apiap nga mga Bukhari no to. Allahu Akbar. Miya kadagdagan. Nalagid mo mo gyang yakuan papantagan ni man to topic. Mayaw sa taman amayaw gyang siksa ko kubo. Sabab sa nga iya kaya bubunon so pagtaw na sumapi pamikiran mga limbabaan na kanaba di perangit normal alhamdulillah kami ni man ako ilmuta so dita makakanal na kayo manan
Sut man sumaratay sa atan, Cebu ko pa gani na maratay adat, inup na gito maratay sa atan, ada iman ni na tiyo. Ayat itu matuturo na mapay parangay. Ayat itu mapay paratia na mabuno ta so paratia agusu ka piya parangay. Oy. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan. Sadin at tiuna bisya tao apa paratia niyan sa Allah na gusto alungan ng kiyama na tero sa katero ang mabiya. Hindi ka tero Rasulullah. Na inopan makailay ka sa lagi dito mapada na mu'min na babu tero na pekaropat sa basyo sa karatagim untuk katero yan na bagi tito mu'min. Antonya katero Nabi khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Barangay ni wati Nabi sa mga manusia sa parangay mapiya. Naman ka ayabitu Nabi na manusia. Kenapa ayabitu Nabi na Muslim? O pamaka Muslim bo bitu Nabi. Naman o to sa mga Kristiyan na keperangan tanong siya sa marata. Ha? Ay bu perangan sa mapiya na Muslim. Naman ka ayabitu Nabi sabab ko kau nga Nabi na ayabil sa Nabi na manusia. Barangay ni sa mga manusia ay sa mga manusia na bida-bida ka ad na maitam na ad na maputi ad na mapuro na ad na mababa ad na kawasa na adin apubri na adin lagi di kawon sa kapit na ad na kanabang o lagi sa kapit ad na lagi di kawon sa agama na guan na kanabang o lagi sa agama na rangkom alangon ka perangay sa mapiya gina ni Islam nabalagid sa kaya nga masatan ni mantua upa makakanabang ka sa parte na marata ada ta pagilinggo petipon ka wa makakanabang ka aruyod sa paratiya akida na petipon ka na piya ka sisingin yung na kaip na di manipun na maging ada sa ustad maging ada sa ulama matan ka di kena ka lagi dia mamabutag tanong iman to miya kalalay niya fitna aging masusuwa tanong iman to ino kailangan aging nga Islam na kutano di mapagusay sigo pag-asalya Islam na lumpio uno ta agalabak parangay amapia naguadat amapia kambilang ataw gina ni Islam di bu ka pugusay tanong ko agama malagid umira teso taw anta kada na magan sa dawda paro ada pa na hadith aman baddala dinahu faqtulu di ba saad na tigilan sa sumambi sa agama, nabunuan yun. Naman kaya niyan ko na Hindi tingnan may mortad tigran. Oo. Nasibo sa Islam, na di siya nang gapakay. Siya nang kumanga fake hadith. Basta ay malag na sumambi sa agama, nabunuan. Siya upama kaya nga pagunutin sa hadith. Bina sa Quran, nalay grahapid din, dahil tagalwa. Siya ko agama. Siya dyan pagagaman utaw. Kaya kung ka taglas utaw, apiapan may papag-Islam ka. Nauman man ang bayang nasa kay kaalkayan. Inugam po to. Di buka pun. Ipala sa umbad no to. Maka masalo nga nakiyaman ang giro sa mga malaikat ada kekuang kabalas ko Allah kakanaba nga ikalak sa Allah. Aya ikalak ka nagyang ko ta pisuso ta. Narong pang sa balas. Inom yakang giro na guna. Wa ma umiru illa liya'budullah daa ini sugu ko mga tao inunta na sukasimba irang ko Allah. Mukhlisin anudu nagyang uta ikhlas. Aya mana ikhlas na ayabu dingo di susuatan na sa Allah. Ayabu ikalak ka ko dinga di kasimbayang na sa Allah. Na bastaan na mapadalam ko puso ka akalak ko sala ko Allah na sabun sa benar agitin niya susuat ka nagitin niya simbang ka. Iti sabab akela kay tanong saging kaya tapik ko kuba. Ay man tanam kadakala na rika kalari na makasisilay su paratiyan niya. Di man ang bayang nakalakyan ko kuba. Tunay may simba niyan sukuba. Ginagagaw tanungan niya ang pagtaw. Gimo tadiran ni tero mata na tigida ka. Kadakala miya ka ginag simbayang na. Sagya nga kaya pagusayo ni Sek, ay man to namada ka lebed na miya ginum. Nako to, miya bulgar bisa dira ni ka panambayang nariba ta panambayang kaya kalkiran ako ba? Useless mo gyud ta mga simbayaran ka ko ba ikalkiran. Aya ikalak tano na su Allah subhanahu wa taala. At yo pa maka miya tanto ada siksa ko ba? At hira na di kami bupanambayang ada siksa ko ba? Bada siksa ko ano nga nakiyama. So ano nga nakiyama nagina ni pinaka margan agkulawla. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Yesu ditero ng mga nabi kung mga kaumiran. Hay mga kaumami, na ipagawa na miskano. Saging ko to, mala agawi ya kaulawla, mala kasiksa na sa alungan ng kiyama. Yan ang ditero ng mga nabi, may aloy na sa Quran. May kapira maaloy sa Quran. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Hay mga kaumami, na ipagawa ka miskano. Saging ko to, mala agawi ya, mala kasiksa na sa alungan ng kiyama. Na upamakaad na siksaan ko ba? Nagumiron sa mga nabiya, hey, nadamis, kala kami skano, kung kapukuman ni kumako ba? Kaad na siksasan. Da. Da, namiyali ko Quran ako ba? Siksa ko ba da? Tamang ko Nabiula Ibrahim, nanudun suduan niya sa nga Quran. Duan niyang ko inaiyan, naguduan niyang ko amaiyan. Ang tunay duan niyang ko inaiyan, naguamaiyan. Rabbana gfirli, wali walidayya, walil mu'minina, yawma yakumul hisab. Sa surat Ibrahim. Hey, tingin ka na maapi akong ka, rilay akong ka.
Rilain ka sumbanalok sa kana tigon Nabiullah Ibrahim. Rilain ka sa mga mu'min. Yawma yakumul hisab si kugawi akapagatindig ko kapangukom. Anto na ito, dito sa luha na kiyamat. Ang pamakaad na siksa ko ba, nagumirod sa Nabiullah Ibrahim, ya Allah, sumbanalok sa kana gusto mga mu'min. Agusakan na rilay ako sa nga kapangumak na ko ba. Dahil namiya liura ko ba. Ito tiyak na kurafat. Ayabu keluy ko ba, naginan so siksa o alungan akiyama. Agusto tiyo ba ko dunia? Kadman mo tiyo ba ko dunia? Si ko mga tao ang bibiyag. Kaayap ke siksa ng bibiyag. So matay, nadaaban niya siksa, kadaaban niya kapagdam. Di pa ka dipinsa, di pa ka explain. Napad sa kauntol wala kay matay ka, di ka pa ka explain, di ka pa siyang siksa. Ito ni Mialoy sa Quran. Wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Mata-mata na tigwala asubangkit na dad na sangkaan ng watay kung kakita lumbaiya. Nagumata na tigwala asakan na paguyag na kan sumatatago kung mga kuba. Allah. Ani ka paguyag ng wala, nasa ano nga na kiyama. Ino to paguyag ng wala. Agyan ko to matatago kung mga kuba, mapunta na may ka mamatay tanong. Kada bituro Allah Ta'ala, iba ayaw mo paguyag niya ng mga kafir. Na ibabaga ka tanuro ang mga mu'min, di, arang kumuto. Alangwan amyatay, asisiman to sa geng kaya kuba. Agkapad tanuro, kapawag tanuro man. Napaguyagin tanong Allah Ta'ala sa lungan ng kiyama. Ino tanong to paguyag. Na kay gito, so ikadua kawiyag-uyag. Gito pinakalast. Kadua man na kawiyag-uyag, ago dua ka papatay. Gina ni kasyagadan tanong. Dua kawiyag-uyag, ago dua ka papatay. Dahil naboto ikatalo, ba't ikatalo kawiyag-uyag, natalo ka kapapatay. Da. Kung naging mo ta dua kapapatay, ago dua kawiyag-uyag, agi nang sumiyali sa Quran, aya paganayro aya paganaya step ag kasagadan manusia nakapapatay. Ano to? Nasi kumasa akatatagu ka, kumatriso inaka, ada kapan kamansuki sa niyawa. Nanto ni kibtur ko tanong, matay ka ron. Iti paganay step, betad. Naso kinimbutan ka o inaka, aad na niyawan ka, mana uyag-uyag ka, nagyuti paganay ka uyag-uyag. Sa mano to na ayaw mo na kisagadan tanong nakapapatay. Ika-2, na uyag-uyag. Iban to na uyag-uyag iman to. Ika-next, ketransparan tanong, betad, nakapapatay. Andi ka patay tanong, mamasudiyan di, na ipalabang tanong kulo pa, gito ika-2 ka papatay. Iba pa ganay na kapapatay mabuo. Tanong penbutan, nakapapatay, tanong penrukaman suki sa niyo, nakapapatay. Niyawiyag tanong, minimbuta tanong, gito pa ganay ka uyag-uyag. Sigad tanong pa sa kapapatay. Sa mano to na, miyalangan sa kapapatay, dahil na ikatalo sa nakapapatay. Andi ka patay nga, nagyuti last a kapapatay. Na may kapaguyag sa lungan na kema, nagyuti ika-2 ka uyag-uyag. 2 ka uyag-uyag, ago 2 ka kapatay. Ay manaw to na saging mo takatataguta kukuba namatay tanong. Matay. Nawara no matay di pa kagedam, di makaputero, di pa kailay. Dad na ba niyan katawan ko kulaw la? Ay dalil asumiyate na dad na ba niyan katawan ko kulaw la? Inu di ka pa kay mga siksa ka dad na ba niyan katawan? Di pa ka simbag, di pa ka explain. Na lagid o mga awliya. Agito so pito katawa mga awliya at matuntan no sa ashabul kahf. Gito so sumyul jagi mo taliyang. Ini palagwiran na ginawairan, na mala na ay siniapiran na so agamayran, iba kabina sa iyaging tadato. Aging tadato si kumasera na ipatagilian so agaman niya na aribat. Nagito, miyaw pa kataging mo tapito ka to mga uli na miya lagwi sila. Bawatan mo sa iyang igtan, awantan mo na iyang mga pamilyatan. Miya lagwi sila na sisilang sumilok sa iyang utalian. Si sa Quran. Pito sila nga tao. Nasukya pa ko mayroon sa iyang kutualian, apadiran suaswiran. Ikaw wala yung naging utaswiran, aayang ngaran yan kung kayo linin ko pada tafsir na kitmir. O, niya kalala ko nutwa aso. Nangugurdi ni siya sa aging kutwaliyan. Na ay kati, kaya kapakatulog, kaya buno akiran mo Allah. Niya katalugatos, agusyaw ragun. Kaya buno akiran mo Allah. Sa aging utasod na liyan. Na pesigid na aging utamasab, paguran, dindalindag, linog, may agdamiran. Dahil nabayran naman lang. Siko after o 309 years nagyuti kayo gagadan wallah. Na umani sa gadan na di mamamasan na ito na ay kaya pakatulugar tanong. Na pagiro so sabad gidan na yaum ba'da yaum. Kapakatira na salungan. O di na dami sampay sa salungan. Nagito na miya ka 309. Nanaw adin na taniran. Na siyugo ira naging utap dira na sunga sakalan sa ingit ka pamasa karo sa makantan. Pira kira so pira kira. Kumiya kalabin 300 years. Ay ako makaw masagi yung kutwa ing dira na dini gagilala. Kamiya nga alin sa mga lalad.
Kita rin masuk Hmm. Miya nga aalin sa mga tao ko yung gidilan. Na ipumasa na naging uta pera kaya na di pa di sila mina nagpamakop ka sila mi. Kira na ni pula pera. O nagyuto mini pamangundur ko dato at na mini umar manusia. Benda ad na para mamasa tutulan. Nakaging uta dato nakabati ang umiyang una makita at nagiro man yang mga uli amilag ako jagi ngay. Daso kele ro aging uta dato aging uta pera kada tigin na benda gi pagmi sa gyang yawan. Sira na ya. O to. Ano man to miya ka 300 agusi ora gud. Na bayaran malang ko kulaula. Mana so matay na da malang yan. Napa man pira na din nakasiksa na kay da malang yan. Kay ino tanong paguyag wallahu taala kaanggap pagagdam. Aguyag na salong anak kay mawiti ka pagagdam ka, nagiti ka pagagdam ka kumapia o pagasuruga ka nagkagdam ka sukapia ka pagasuruga. Kamiyawayag ka. O paganaraka ka, nagkagdam ka sukasakit o kasiksaan ka uyag ka. Na before adatan no panmawayag wala nasisita no kumakubatan no natuturugan tano. Sa lagi do ka pakatuturuga wallahu taala ko mga awliya. Sa gyang utamiya ka 300 awusi wala guna de na malangyaran may tubo malang. O kulawla. Agina. Barat na, ano man ay kapturo at tanoron at na siksa ko kubay. Giyong ko to ang matatago kumakuba na matay. Makaliw-liw. Iba kang gino at tiga kuyag siran ro. Kaya na miya bulang ka na sa Quran, di ba patakaw yag-uyag. O gino kaso miyatay na makumasagay mong takuba na paguyag ka, betunong sunyawan yan, ayat na miya silong tanong na sa Quran. Kaya matatago sa Quran na dua ka papatay, na dua ka uyag-uyag. Sa manutan na piya katalong aso ka papatay, ikaw uyag-uyag. Makumata sa iyong takubor na uyag-uyag ta. Ibarat uyag-uyag ta naman to. Na makumata sa iyong takubor na uyag-uyag ta pan. Na pag-uyag ta pan wallahu taala talwa ka uyag-uyag. Allahu akbar. Miya supak sa Quran. Ay meron sa Quran na Rabbana amattana thnatayn wa ahaytana thnatayn. Hey Tuhan nami, tigingon ta mga kafir. Nabigang kami nga sa uyag-uyag dua. Nagubigang kami nga sa kapapatay adu. Mana giti sa gidan ng manusia. Nasa din sa aya paraten yan na ad na siksa ko kuba na aya kiso na tunay parate ang saging takap siksa kumiyatay. Matay din anda ka kuya gro. Na imposible iba ya turuan yan na siksa na matay. Ada siksa na matay. Ayat na isumbagi na kuya. Na punay isumbagi na kuya gro sumiyatay. Niya supak ka sa Quran. Ayat na miya silungga na sa Quran. Yuti sabab aayalin nga parate ari kakalari nada siksa utaw amatay saging kaya kuba. Ini matay adap di penpangasumbag. Ino tanong kukuba wallahu taala sa alungan na kiyama. Kay kukuba ka mga ptero ka kami uyagken. Mga pinumbag ka, pinumbag sa mga bagong ka. Oy, pag-explain na gyud ta mga bagong ka. Na umakaapas ka no na pagkasurga ng wallah. Na hindi ka makaapas na pagkanaraka ng wallahu taala. Yuti sabab adi di ketari mo pamikiran iba penik sa wallah ada kanya man may investigar. At iba makaad na siksa sa gin kay kuba na tuna ibeli ka tungukom wallah. Iketo kawad no pa man naraka ka. Kaya aya di na nung di ka terua. Basta ino ka kung makanaraka ko kuba ka, makaw makasalong anak yaman na naraka ka. Natitunay bali ka pungukom wallah may kamiyat tagad na naraka tab. Useless. Ino pungukom sa Allahu taala karu ketendo. Mana ada pa na miya kay sagadan karu kasiksaan. Agyuti sabab ang giro sa mga kafir na mga kafir no to. Niyaloy sa Quran ayong ta future kaulawla. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Inauna duduan kami nating mga kafir. Inutup pa gino sa mga kafir, duduan kami din. Kay pusir ang kuda kasiksan. Nakisandangan din ang kasiksa kami. Takati miyawi kami giti kapag gino na duduan kami. Man ba'athana min marqadina. Antaad naging kay miya kapukor kami kung kapakatutulog kami. Man natuturugan sila ron. Ino sila miya gino, antad miya kapukor kami kung katutulugan kami ka. Da ba siksa magagdamiran. At iba makada siksa gyud mga kafir na mas lebih da siksa mga mukmin. O to, naso siksa na salungan na kiyama. Nakay sabab sa kibagun so pamamagindigan mga tawo na sumalay kiber na natural at tuman naru sa marata. Buat. Ginaniwaraan igirad na biyong karasanta ilmu magayon ko Quran daad na kay mga sulukyan. At iba man ad na ketuon ka, terun ka subot na ray pangingipur ka pa na daw. Diga di panungitan. Tito na karumasya na nagkagidam ako. Panimbalasan na ka wallahu ta'ala. Ay man, ang balasan na ka wallahu ta'ala. Kirasay nga. Kawaraan o benar, aad na mga surukyan. O, natito na imbalasan na ka wallahu pa mga mituro ka subnar. Di ka panipakatiyan. O, paano kita namin sa lana namin sa lana di ba? Natito na imbalasan na ka bubarasay. Kailangan na aad na karumasya na nagkagidam mo. Sa lagi do kaya pakagidam mo mga nabi, kung kaya tiro erang kubenar, riyabak siran, pira nagsiran, taman sa inibuno ko kadaklang kung mga nabi, lagi mong tadiran ni katiro at kubenar.
Agi nga man nakadigatero ako benar napakabubuno. Why? Bula-buno siya nga masami kada kada sa mga tanganasi. Qulil haq wa in kana walau kana murran. Pero ang katib nabi so benar sa apya kapaitian. Mana ini so digatero ako benar na sarta yan naging unta kapait ap kagida mo madaglataw. Napakapaitan mo sa madaglataw. Agi to bandi ni miakatyo ko agi nga iya kuan. Ano pa kasi yung mga Why? May ito usayan tanong na baad na pakaisya agi nga mga pagaritanong kung tanong pa nakapanganduan nagapakaya makaisya. Kaya saya pakai siya sanggot wa mialoy ka apin ko katawa. Inuruto ko pakai suwaso. Si er katanong na pakakaharam na katanong. Why? Di ka pakai siya buto. Why ba? Antong na kukuman uto. Why? Hindi kagya nga naman na aso. Naso kaaya mo, nasar kaaya anta pa ipagaya mo ko na gurdiya. Ago ka na ba nga pakasusulda sa walay? Nagkapakay Islam. Nadi ka ito na yung miya suoto sisirang kuliyang upama. Nadi kagya mo taso yun na nasisaliw. Sigo pa ito. Gorgia. Sigo pa ito, naruka ka. Oh, lagi ito. Kaya ito mga ulamatan no. Sigo Shafi'i. Abas tayo ipagay mga saso na gurdiya. Bula-bulo suwan ng mga rituyen. Hindi nagyang tadarpa ka na madagalat kuro. Nagkapakay mayang mga saso. Hindi na sigo saliw. Paano? Na atas tanggungan ka, mamugyan mo takap ka na. Matiyasong ka na, di nga pagkakan. Katya siya siya ikaw pakai siya mo kay di ano din ang inutuwa. Oh, Siko ka papatay na duo. dua. Ako dua mamukawiyag. Buyag. Mandi di sangut tua pito katawang mga kaslatan sangut tua liang. Na uyag siran. Tuturong jiran. Tuturog siran to. Apakaturog ito. Apakaturog. So apakaturog, napagaribo ka patay. Na nako to pang mga suka pakaturog pagariw ka patay. Pagaribo ka patay. Sama Okay, to na aya patay pure, sirano. aya pure ka patay, apag minagyo ta dua ka patay, lagi to sukat po tayo, tungo siya nga nung malaikat sa niyawa. Ko to dia sabutan to. Kaya may ako na to suka lang. Kapaya tigil mo Miya ka talo. Miya ka talo kasi pre. Apakaturog ito. Miya ka ito to sa kapatay. Nakapakaturog. Oo. At yun naman, no, kapakaturog ito, nada kagdamiran. Naya panagyo mo ta, pure na kapatay. Saya na pakisir no. Oo. Mamiyalo sa kura na ito di ka pa kay pamahanis ko mga loks ka mga kapit. Nanakuan. Ay, miya limang mo sa Quran. Kung makagyan mo ta mga lokas ka na, Muslim. Adi nga doon tumi pa mga nibot. Sa surat ang Adi. Agyan mo tuman mga lukso na bila Ibrahim. Nadamalo ba siya na miga kafir? Da, so tarih, aguso ina yan, nakadaba siya ng miga kafir. Naba siya ng kuwan. pamambal sa ako, mura ila. Dito suba pa yan. Ano? Azhar. Azhar. Agyan mo ta Azhar, naba pa yan ito, naba ito ni Ayaw di ka pa nito na may ano. Ay, no po ito, inipamangan yung Nabi Ibrahim Sarila, ano to, sa kanaba siya ng mga kafir. Mashallah, mashallah. Sila. Sheikh, yung utapa kay Samin, yung miyalo nga kagiya hadith, muflis. Na siya ito mapungulawla sa lungan na kiyama. Yawmal Qiyamah. Ano ba ito mapungulawla si Kukubo? Dan mahalin. Na ando na miya suwaw pamakasutaw na pamana miya gamal. Miya panupanuyan na amalagi gay dunia. Na makaw masagi yung takubur na pakasurgan ruwalaw talaga gimiya gamal piya-piya. Si komparateo ng Uy, mga to. ugaid, si komparatera no. Ugaid na takinob sa madakla bubeda niyan sa lungan na kiyama. Oh. No, katanduto mga diw mong karagunakin sa giyong takuburiran. Yan nga gatudo, di na gatudo. O ba makad na mong karabuna kita, di na matando. Kaya ko na ipagisyon ro mong karna antay tuwan ka. Nantay na binga, kana ba yung pagisyon nantay makautangar kari? Oh, antay makabubeda ka di. Sa makamugo sila masakpit ano giti. Nagu di makapumayad sutaw sa giyang na nakubur. Ana di. E baratuad na mga kautangan niya na di makapumayad. Ay miyaloy sa hadith akan bubayda na sa lungan na kiyama. Inutir na dad na siksa sa kubanan. Kung mga na siksa sa nasan tanong bubayda. Gusto. Tuan, yare, mashallah, mashallah. Alhamdulillah. Kung napakay sa iyo sana. Kaya may wala. Sana bitubi tiyan din gurong nang. Kaya mapiso pa isya nyo ama na para so doubt ta mo na malukong kabubanan pa nga ni pa kay siya may doon yung sisay kami. Ako kukorop na hindi ako hindi ako sa yung utapang si Paga. Kaya man to, niya katurog sila sa Rio Tapalugatos sa Rabu. Nasiyo kaya pamakanawiran na daira din magdap. Yung utak niya sa daira mas. Sama ko na suka katuruga si ko mga tao si ko mga kubur na may kapawigi sila walang dala sa lungan na maurig. Hindi lang gawin ang mambuo. Dahil mo din ang nagdamira lang. Kaya mo isa kasi ka no. Dito niya kapira man sa Quran na malabithu ghayra sa'a. Oh, yun hindi na nisyo pa. Kung may kamawig sa mga kafir, yuksimul mujrimun na sa pasiran. Dahil nagtigilan na kaya gdama may kukatatagol may kukuba ay nung tanas sa lungan. Allah. O pa makaad na 6 ro,
Bukan sinisa sila sa mga kapira pulo raw. Na magdamiran lagi. Na mga pitero na salungan na kay Timi siya. Nakapir puno tayo video. Mga kafir puno ka. Ano mo sumumin? Ay, talana ay pagdam sa... Tino ko. Pakasya gisay. Ngutla mo kada gusto na kaya. Di ako takapumakashi lang na balang Dito pala. Pati da ba siya, ano man ka makaisinga sa yung ta batay. Di mga pitero. Nanguta Pati pa mga pitero ari ka kao. Nati siya man to na uyag-uyag. Yeso pa yung masukura. Ya so pagay man siya kurada. nangutwa sosman nagila siya gudin ni nangutwa kubog na. Siguro ako sa tama. YouTube. Kapaduto kaka si kung mga haditha iniyang kub Uthman. Pati ada mga haditha iniyang kub Nabi na yapan sa mga sahabay di pa ang kub. Oh, to. Dito ito ang katitiyo. Oh, Di ako kami siya gudin nung nabiso kubulan mo. O ito ba katitiyo? Katit niya ko. Nawa. Napadet pa na lang kung mga Chismoso haditha pa. miya kabulang ko Quran ari kakaw kagyan nga na ako ba na gaybanan. Ayabu mata ko matatago ko ba na subusu Allah. No paman ano man ay kang hero Nabi siksan ba niya katawi sugay bo. Pero Ay may ano sa Quran. Sa din yung sa raw na to. Oy, sala ko panuto hadith. Atiwal Nabi sa Quran na wala a'lamul ghaib. Da abakan katawan ko ghaib. No pa man na imposible barong gilo sa Nabi siksa na ya. Di sa man to na si rinimbang yan sa Allah. Ang katawan niya mo nagyang ay ghaib. Natungag man ang utang mga dua pakalida sa kami ako kasi sa kubo. Nalagid mabuto. Sulangon ang mga dua hadith aad na siksaon ko ba na mapaduto ko mga hadith pimbubaalan amya ka sumpa ko Quran. di ba sunod? Ay bu kore karo ari ka kao. Na so mga dua akan pakalidas ko apoy ko naraka jannah. Pagiti dua matatago sa Quran. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. Dako Ya Allah napakalidas sa amin nga ko apoy ko naraka jannah. Napalit na nung pa ang utang ngumpit no kubo. Supa ngalaka sa tama sa mga susway. Nalagid ang buto ka bugkaganan kami ang kadakada la kubur kafir. Kristiyan man nalikaan. Na din man hindi mo tagusok yan. Kung mga di makang gira-gira sa gusok na ino, buti ang mali. Hindi mo tabang kayo, hindi mo takafir. Di ba na ito, nakabukagan. Naung tagyaw lang ra aplang bitan. mas lalo. Nalagid man buto, kontra di ko. Di ba, Pitero, sa kung sukuburo kafir, napaka simpit. No, pa makabenar, so sujaw lakra, yung tatira, pupukan na ni Payo. Agiti man na sujaw lakra. Pupukan na ni Payo, kada bukiyan. Ayaw ko nakatas yan, kano ko, nasalungan na ipalalago. At yung pa makasalungan na ipalalago, kano ko din, nagkamin sa gimong tako ba? Apaka simbi-simbit. Kalbo na suni pa na Ang isip mga na kalbo. Gina personal. Kaya sinang sa di mga lut sa kuba. Oo, awa. Si DJ ko na niyan. Oo, awa. Agi ko kalut sa kuba, may umako. Hmm. Tatanong to sa bubayan no so wala. Diga na dito madak la kaya minika kanot ka kuba. Na ipagay siya ka kami buto ya kanya katlong. Oo. Anton ne mga obserba nga sa nga kadakala ko ba mga kalota ka. Anton ne mga gudam ka na gusto ne mga sipat ka ko ni kaya gupan ka sa ngutlawan. Oo, awa. Nakabasan niya lang na adnat bigay na meron sa pamagtuwar ka. Kasi kung kinilbo na meron, nakagyo ko tumulo na na mimbaw ang utlawan. Kubasa man. Agwad mo man natigin, nadataro mo mo sa kibo. Kasi ito na ay dun pangangalot sa ano na darpan. Ito na kung ano. Ano na dito buto katawan, hindi mamarakag yung katawan takan. Ugay na kana ba ay may ninguto na buad na siksaro. Oo. Iya, bow to, bow. Ay man na niya na bow. Hmm. Miya ka bo sa madu, nabumiya ka bo sa... Ugay na kana ba ng sapat akuan. Dalila. Dalil. Bisi siya. Kana ba ng padya dalil lagi mo ta kakbo kapang bubuan. Oo. Kaya pa kaya siyempre, anami miya dulu sa dalawa lupa. Udi nagyang ko to akuan bangkay na piyamatadan din sa perfume. Perfume. Ano pa kaya giti sumel po. So na di ba kaya sa kasi nagada sa ngada gira ko nadnap ko matano ako bura kaya no ta paano to Para tara ngayon. sa Oo. na dito kaya niya subang kay gira ayo to tao. Na, so sa po ilang kami, miya dulu. Na mga pre-mental, may Oo. palangutan sinipa, ano gagupa ka... Ay man na nina pa ka masa. Oo. Pigil na miyaw masuk ka. Nguto Pasan na. kaya papunta lang nguto kuba. Na butan. Miya ko masa dito pa kayo. Hmm. Nadi, riba Di mo mo din yung sa mga... Sa mano to nariba tagi mo tani tiran ruari ka. Ay no tano pendua ka mo to ako mo mong karaguna ken. Ino tano pendua ka ipemang ni tano sa maapan wallah ko kapag tali mo mani sa luwan na kiyama.
Yuti anta pro, kung tadi tanong dulu. Ya Allah, napadang kayo ni kung mga uri pa naka, pagkatali kong masalungan na kiyama, April ako sa mga kadusta niya. Sa lagi na yung takinin doon, nung Nabiul Ibrahim kung bulalok siyan, ya Allah, narilay ka siyan, kung gawi ka pagkatin gulungan na kiyama. Oh. Gitu, emang nanya nari ka nagi kaya siksa ko kuba na kurafat ya mana kurafat na ini paguman ku Islam na bumped o ba makaad na siksa ko kuba na mada kala pagalibriro na kafir ay kada kala kafir di pelebeng na emang na miya kalibriro su iblis na baputay Meron. oh so piraw na den bilebeng te pakai manto su iblis na yakaputay na namay kubang gitu apa mana miya ba su iblis kami kalibriro Laman ang ko 20 iblis miyado sa orang di mana kanun iba mo taga tero ano restan miyado sa orang qala rabbi anzirni ila yawm yub'athun ya inutopian ni iblis si ko Allah taala pamana na pagilid ako langgay niya nun kakagidi ka ba o iblis o bawdan tanahan mo Allah taala so kasiksaan man qala rabbi anzirni ya Allah na napungilingkur ka tali kang karakandaan so emanan niya nakasiksa ang karakan naman ako ito katero iblis dan yan tiro qala rabbi anzirni fil qabr kapit ila yawm yub'athun samuto na miya katuro to Quran to hay kad nang ko na pungilingkur ka langgay ang karakandaran so ka pero nagang karakan nakadaligang karakan si iko gawi akapunguyagang kasi kung mga to kung mga kuburin layo mo ilayo Mano to sada siksa ko kuba. So pamakad na siksa ko kuba na gumiro si iblis sa di mo pa ko gitaw. Kamano to At na siksa ko kuba. Pero Allah innaka minal munzarin saka na paligaw ko yung manan yan na pumakan na yun marutan miya katano to ada na po na siya gada ba Peter Allah taala na kuan Gitu. Aya maaya kuana ya raranta kaya rika ka. Naging ga iya paratiad na siksa ko kuba na aya ketungkilan tanu sa maratan aswallah. Mapterutan waswallah nada banin kauntun. Nya pakam bidi-bidi iyan sa mga uri paniyan. At na siniksa yan nanadan yan siksa. Agu naman aya pinakalas na imbagi tanu saya sampul. Na adna upama ka adna dua ka taw uri panwallah mga darwa ka. Balagi dun sa kuan kadustaan. Libil. Libil jo kadustaan nila kadarwa ka nila. Geng kaya paganero na aya kaya patay na sino gumasaw na dula adam. Kaya patay niya. Miyaw na ba? Miyaw na miya ka pira po gibu milyon ragu. Sa manuto na aya paratiyo ng mga tawad na siksa ko ba? Na tama niya, na siksa, di ba? Naman sa di mapa sa jubang ito. Ikadua akalibilian sa kadustan na aya ka putay niyan na mapita na banggit. Malagid siya doon siya. Malagi sa dusa. Sa manuto na aya bukigay ang kulupan na saputol sa alungan. Sa manuto nag-yutuboy ka siksa niyan. Sa saputol sa alungan, malagid siya sa dusa yung uta. Yang kalabit niya, milyon ragu na kapatay niyan. Kung nagituro to, so wala na, ada Panginoon ko na. Niya ka, milyon ragu na kapsiksaan niyan sa iyong utama ma, lagi din sa dusa, na siya kayo niya, nasa saputol sa alungan na kaya siksaan niya. Kung nagituro to, so wala na, ada ba niya ko to? Kaya manan yan na sukot ay na lagi di ba sa kanyan na matay dituyag sa kong kakubo. Di, matay. Ayaw ka pumuyag, wala na sa alungan na kaya. Ato no to ipagay sila no to sa na upama na kay gila ko na ibad na kalot na kuba kaigu wala no ni pelebeng na tibo to diga siksa no pamakumano siya. Ana di kay paano to bangkay mano to gyud ta ini lebang runa bangkay to. Matay no to. Oh, ay pa mga nagito lapot lagi po to lapot. Lagi nga mga badan tano nalapot eh. Di po pa magya pa kapeto ang ulap. Oh. Ay, ikaw pa makaaya ka siksa ko taw naro sa yung utakuan. At ito na yung miya swag yung taminit tayo kalawas yan. Did may kubur. Den mi ko po. Okay. Para magatuon niya bumba. Tuwa na bumba. Na tiwa na sa lawas. Kaya pa ngayon. Kaya na pa kayo. Tumyan dito pa. Miyad. Kaya na. Yung mga Japanese na tutong nila sa putay kaya. Na may digang baluya umbi na tiyagoy na sa yung utak umoy. Ato na ko kumama nang utap ke tutung. Ana dito ka pa kay haram mo to isda. Ado to adat kumiyatay. Yung tabang tutungan. Aya ka na ibang miyan na aya ka siksa na lungan na. Halo nga na mo eh. Nakapananewa sa mga tao pumatay. Na makaisa-isa ka pungo kumula utada. Gitu amay ka kuan di sa lungan na Mauri nalagit na niya pakadaag yung uto hisab sa lungan na Mauri na adna ka pamagitong adap na buto sa mizan sa lungan na Mauri Timbang sa mga amal. adap na buto sa timbang si sa lungan na Mauri na panapalit no to inuto inadnu Allah taala paduto ko mga samaiyat pamana na mga ilmul ghaib oy akagi amay ka mau yung sulangon mga kadnu Allah taala naruso ka pamagito. Ikadua na nainong makasumpat ako no. Kasusumpa na kayo. Elaman ayap na miya tiro na biyo.
na idza mata ibna adam inqata amaluhu igiram yatay sumbuatan wa adam niya putol lang no amalian inong tabu sa ginya talwati gunabi Oh. paganero na dama putol ko amalian nagyuto so sa dakatong jarian yan paman na miya ka bagay ka sa perak yung taperak ka o paman na ini dumita ka pa makumamas gitu di na madrasa oh nadat maputol sa amal ka kataman sa dibangkit naging dunia na pagkasukat ka kasaman kadua da maputol amal ka na so ilmo niyan tapaw di yung ta ilmo ka kaya nguda ng mga tao katalawa ti gunabi nagyong ta mimbabuata ka sa salih na sama no to na taman sa dibangkit na dunia na dapat maputol sa amal ka tiba ka siksa umong karagoy na kaya dapat mapasad magamal na ibatad tao siya gini apulan na miya kalala beradu sa wina muslim na miya aloy aging sa bagi ko sa baad na tindigiran basta darwa ka kakudarwa ka na makakukubur ka na siksa nga ro na problema naging miya tay Sa pulo ka tayo, watali. na ewaten na sa pulo ka tao mga ito sa giyong tagyapatay niyan oh miya tay adarwa ka uwi na muslim mo uwi na giyong tagyapatay niyan na ebetadin na ay mga watay na mga ito ay miya aloy na swata ka na padanan si kuamala ka basta makala swata ka salih nasa din sa panggalbak nira na amal na misusumpaton sa ulok siya Oh. dapat maputol sa amalulok siya nasa ka mo to na upa makasumong karagunakir na makumasag yung takubur ka kuburag yung tamama siksa na tiya siksa ang tanong ka derwa ka siya kimi pimbadakiran na piagi wiran agi ko makala sa mga tayan 20 ragun no pa man after 20 years na miyang ulama sa mga tayan Yang alim mo no miyang alim ana mismita ki sa mong karagusunakin inong tanari pa pwede siya niya kalalab siya malakagi niya watayan na kuan na ay uway dama ko lagi yung tamal yan Munta miya tay na may ito sa mga wata. Nga ito. Ori niya miya makala. Niya makala. Bumibili ulam. Namimbawili yung mga ulama na kasaba pa no to sa na dama putol so malagi yung Ya, amin po ito, Ustad. Upamatingin mo na, pura kayo na. Upa maka na siksa ko kubur. Kaya ito ba? Ay miya kapag umala mga wata na dumaputol sa amala. Kaya magamalat, pag-stop niya. Gitu Ito ka po, kasi gusto Dabo na miyamba da kaya nga Yeah, doksa. Ibadag yan, opa. Ay, seko. Oh. O pura nan, natin sa moto na, menos, sumlaki lang sumukan. Bayang ka tayo sumanong siya, ang tunay doon niya. Oo. Di na nga tao subi. Hindi Ribbon. mga tawan. Na ino niya pumida ka, gibo kipag na, mandrabu ka. Hindi ka gusto ipovisyon niya mo kadnan. Magbuka. Nagdaban din Muslim pa din yan Nami ka din. mo Ilo tiyan na Taman sa kafir, nakatawa niya. Raranta ka raranta ka na Kung pakis. na, apya tanong maranaw na, nabatan mo perfect sa kapa na mo yung nakataon na yung punta mo. Oo. Na imposible din mo kasi mo. Ingat ko siya. Nakataon na yung baka ni sa kutos wala. Ikaduna ay pagmintan no ro na dama ka paginuntulan swalla o pa makamanik sa saging utamasa. Masa. Kaya lamang ka siksa nga niya takin sa dep maputol so amal ka. Ay man no to nati paman na dep na rin maputol da ka mapasad magamal. Ana future Ana wata ka. future mga wata ka pangaw lamabsi Mga na apis. oy ami aloy na Sa puluatan. salungan na kiyaman na so loks amiya kang bubuwata sa miya kalangag sa Quran na salungan na kiyaman na sin pagkadarpaan wala sa gyung tamang kipapan daw mga darpa. At ida buda na miyalit so na Oy, kontado. problema na linitsyon nyo sa miya ka 20 ragun. So, manapya. Kimba da ko may lenero sa mga ragusun na kira na pa makakuha na bayran pekal nakatiran na. Niya patapatay ako nga pagkasundo ko bisko surga. Odi, now ibatad ta. Diyan kaya miya ibaratan na gini mama. Miya tabusi ko kubur. Na ibaratan na miya kalalay dusa. Baramal, Kasi, baramal, baramal. Ay, baramal, oh, ibatad ta baramal. Yang asar ka. Nasar ka na Yaway. Lagi kaya pamana miya tagusan na pamana kubur na kagi miya kalalaya malo na miya bebesi mong karag sinakit. Sa magiging yung kwan. Miya nga sa sembagyan na kita mga pakaisaw. Umala ka pa siya. Ay gado na miya tay na miya kalalaya mal. Pamana mi tahajud lang ang taman. Na miya luy na pagasurga ko kuburo. Oo. Na problema na tangin mo sa madakli baydan siya ito ka madaklakaw tangan Pwede niya. ka ta. Na baka taw yung mong karagusun na kiri pumaydan yan. Oo. Kapag bibig pa na yung kautangan niya. Oo. Ha? Na okay. Pimbadak iran piya ka sugiran siya ito. Piya ka sugiran agi mapiya. Ah, piya ka sugiran. Piya ka sugiran piya. Mako masalungan na kiyaman na miya bala na gyud ta kadita Peter Kaya wiswisa. Peter na biya. Katon yan type kawiswisan na tigo na bi. Tigiran na sudah tamu kaya no gitu no stado. Da peragyan. Da peragyan da nganin yan. Di tigo na bi ka ayap kawiswisan rano.
Nasutawa, makaw masalungan na kaya man, Madala po na nabidede puluga malian, niya kalala. Buwas sa pipis. Oo, nasumisinga-singa, katingin na niya kalala yaman. Taki no babisas, gidso pumaya din yan. Kapiro, Oh. tamok. Oo, tamok na may kami pamaya din ruwating nabi, namiyalangan suwa malian. Nasukman sudu siya yung utang mga tao. Magulo yan. Mapbakulo yan, namiya kalala bisidusa. Paano na ka? Oo, Ito po nung mga... ay, problema na, piya ka surga din no, mong karaguso na kira ko na Kaya ako. ano pa mati ka na pera na Oo, ikaw to. Ay, pointer ro, na di ka ta di sumong karaguso na kira, na kanabasiran ni mga pangungukom. Aguda kiran suko kuman, ubasiran ni peto ta pangungukom. Ay, pangungukom na swalla. Kasi ito mapungulaw la salong anak yan. Ano anak yan? Aguded na hadith, iba pitero na biyagyan na nakubur na ginanigawi ka pangungukom wala. Da. Dahil na katon. Dako ko man. Magiging sa may ito. Oo, da. Oo. Palitan nyo rin niya. Kami bitirin niya ako, ano? Yan ay kasiksaan. Na miyakang din na kasiksaan. Adnad. Yung ka-explain na ngayon nga sukubog na makalalpas yung masa amate sumunod. Matay sumano siya. So kasiksaan na sangot ako alungan na mauli. Kuya kita nuro. Ay pinaka-importante na sabab sa adin din nakasiksaan. Ano na narakan? Iman to na ngaya pagtaw na auditan nung kalimun wala na ayod na katampan nila na sukasiksaan. Sabab sa titu reality ko pagagaman na niya si kumasa. Punan. Ida ni Pio. Sabab sa kayo mantan ng mga tao masa na ngaya masa Mapipito na. pit na amadakla kumiban sa mga tao. Pio. So sa akin na observe ko na auditan nyo Kalimun wala? sa ngaya masa. Na sangot kami ang na kami at ko sa Manila guni. Nagila pulula sa to sa bisa. Sisa pamasakya po. Mga Mahal ko di makang gusto. Oo. Sangot ka kapsin sangot di pangilay. Kami mamu sa kota da kami na kami niya kami sa. Nagilap kasi no kana miya karalig na apa ni kasama ni dahil tuno do mapadiba. Na usa ka na mamamalakan, na di ka pa kapani kung di ka makapupurma. Ay ka mamamala nga ginawa nga. Mata. Iman to alim. Nagyong kaya kambola bisa na miyata busa nga cellphone. Punaran na. Paman na andid ni kaklikangon na ilan ka sa din na bunyo lugang uta di pagilan. Pio. Iman to nagira bangan pagila. Nandala ko kagagawi. Nasi kumyangon na nasumawatan na sukang itagita. PUBG. One. Break beat. Na iman to na makapanugot, na ilan na kakong mga tao na di siya ni mag-skater. Oo. So, yung mga yaman na niya na Pito na. pit na. So, aya pinakamalasi na kasingin tanong sa widakat sa kaya imang koordinasyon. Punaran na. Pio. Katagun siya sa kalak sa ngay pagaloy na kasiksa. Miya kalubay so kalak umano siya so kapakumano sa noon. Aya mataan na bapiabo pa magitong tanong na sa pamilatan. Pio. Dito no manog sa walay na madakal ayad na bipumbarian na sa kasiksa. Dito no kalimun. Pio na. Aya katanduan yan na isa rega no kapagagama nasukit din yung isang asambya. Allahu Akbar. Ayaman na niya nagikinanglan na kapag isa ng mga tawad na widakal ng wagam. Pio. Sa ibu siya nguntar kami. Nguntar kami sa gudwan. Oo. Nagila misimay kami sa jemaat. Ito sa tugay. Sa tuwe. Na walo kasap. Masya Allah. Bilang ko so sapan. Na bilang ko na walo. Masya Allah. Pag yung ngayar kami nun sa sugudon na kadalan sina hapis. Masya. Giisap ko nagka madala hapis yung madala. Siya na kumala masjid. Sige, kasi sa bala. Okay. Ikadwa malamas. Nagila misimay kami sa subo. Nagila ko na di ko sa kasap. Simay kami sa luhod na kasubran sa kasap. Magarib na kedua kasap kasubran gila ko man alub subra sa kasap. So andom niya tagu ang mga tawa subra pito kasap. So udi mapaka kayaman na niyan na tungan na kasabuti makain ka sa nga kulola sa lungan na mo rin na dili ka dito. Wow. Dili ka dito. Iman to na kaya sa labon ang mga tao si ko. Kaya pakanggal bigla sa bato. Amin po iti
na dapat na anak pangalan tanong so di ka pa magusya ko Alungan na kiyama. Alungan na mo. Oh, ang mga kasiksaan sa lungan nakiyam. So mga tao na katamo sa para sa kalak. Oh. Yung ngay agama na titutitub na so ubad kayo nga umani siya si Rubtad kapundatan. Na bapya mo siya suldo wala na malad na batilam yung ulo lang. Kataban nun so agama. As bala bo so sakot lang ko na niya kasi isang masturak. Iyo. May lingad sa malakaribatan. Iyo. So di mo makarama ko siya kasuldo wala. Para tiyan siya, kapalit ano siya sumasagot. O di nga masya, so karumang ka, wata ka babay, na ketangan, ay hindi pa ka nalaka. Ito na akong tahadit, at di ka dayo to. The youth. Dayo. Ito sudah ba niyan maratabat? Da maratabat yung mga Mga pamilya pamilya. niya ng mga bay. Manabiyo ka niya sa purot. Ay man to na ayaw bugod dan na sa mga pamilya tanong na swalog talima to. Matan wala. Pamanado taro could they be so pa awidya kal tanong sa mga pamilya tanong na medicine. Iyo. Masya Allah. Matan lagi. Pamanab panguya tayo kumani sa kung ginawa niya. Ano ba kanyo kan dito at abata siya makalimita. Oh. Titub na munta ka ba siya? Critical lang. Kritika lang masya Allah. Alhamdulillah. Mapakawanda. Igila petangan na nga maulola. Na bepeso sa tanuboy. Bepeso mga tawa pagandad siya nga agama. Na di nga kila siya man siya. Agu bepeso mga tawa punsa nga mga nyaman lubog sa sidpan. Na ame ka ilentan na sila na ito na yun. Kami aso ini. Asal ka wag tindawa nga mga ta. Dingan pa kata na. Saya buti. Oh. Natutalin ba sa wala naman ko maka nasisip man sa wala. Huh? So miya kalala ako si. Pamana palad ano puko ng kaya masa. Oh. Dito no kalimun ng lahut tala na sumagatos. Iman ka marano. Adita ka taon nung niyalima at tumang dito nga yun. Ayad na kadaglan naman ito na kaya sarabat. Ya dunia. So ngayon pulis pilindan kasisan sa ngayon tiga ang mga mall. Yung tamiyal yung nakakawat, tiga sujaul akra. Na aya kay adwin sa hadith, na gito so tamok utaw adan yan tong busi sa zakat. Nasa alungan na kiyama, makapangukom sa Allah uta, nakasaya ito na pagkanaraka. Nagyang utwa tamok yan na pumbuloy asujaul akra. So ito sa alungan na kiyama. Nakaisabab po kay sigumasa na miya kurap, natigiran na sa kuba. Uy. Nagitipa ko markagi mo ta sujaul akra. Ang turang tuso ni Peo tignan na so mo alungan na mo rin na magugat ako sa mga kuana. Mga oras sa loks na si ko ikugin. Begitu susul para ali Peo to. Nagito da problema ko mga siksa sa alungan na kiyama, kabenaro ko. Ano diyan ba? Mga tutol si Ano Gomino. na isap na ngarang nalito ni Pay. So, betul lang ko. Dar Jeris. Oo. Jeris. Ang kita sa punto ng mga lokas tanong, Jerry, sa tingin. Lagi na lisod sa Ate lakra. man so sa disyo na lang.